Padayon nga ipatuman sa Mactan Cebu International Airport ug Department of Health ang kaugalingong pulisiya dinhi sa Subo kabahin sa pag-abot sa mga overseas Filipino workers ug sa returning overseas Filipinos nga mouli nganhi sa Subo. Kini mao ang pag-swab inigabot sa MCIA ug papaulio na dayon inigawas sa negative test result. Kini human gibalik na ang incoming international flight sa MCIA sugod niadtong Domingo, Hunyo 6. Sa meeting kauban ang lain-laing ahensya nga may kalabutan sa pag-manage sa pag-abot sa mga OFWs ug ROFs ni adtong Hunyo City. Gibarugan sa mga opisyales sa Subo ang swab upon arrival nga pulisiya. They were all in agreement that the provincial board ordinance, not even the executive order, but the provincial board ordinance is the recognized local law of the land unless it is otherwise declared ultra vires by a proper court. So they all agreed that they would have to follow the provincial board ordinance because they do not want to break the law or violate the law. You have to remember that our OFWs, our seafarers, are classified as heroes of the nation who make great sacrifices to go outside and work away from their families. So we want to do everything possible to make their return home as seamless, as convenient, and as efficient as possible. Apan gilimitahan una sa pagkakaroon ang incoming international passengers nga OFWs ug ROFs nga kutob lang sa 300 ka pasahero matag adlaw. Kini aron masiguro nga dili mahutdan og hotels dinhi sa Subo. Right now it's still pegged at 300. Now that the Department of Tourism has issued guidelines for dual purpose, hotel for both leisure and quarantine, and DOH will soon inspect the additional applicants and we expect the numbers to go up. Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga gituman ra gihapon sa Subo ang IATF nga pulisiya kay iswab gihapon sa ikapitong adlaw ang mga pasahero apan didto na sa ilang mga panimalay. Kantong dili taga Subo mamahimong buhian human sa tulo ka adlaw kun dawaton sila sa ilang LGU of destination. Apan kun dili mamahimo ra gihapon silang mag-quarantine dinhi sa Subo og napulo ka adlaw sulod sa hotel ug iswab pag-usab sa ikapitong adlaw. Samtang matod ni Department of Tourism Region 7 Director Shalimar Tamano, andam usab ang mga hotels dinhi sa Subo nga mudawat sa mga muabot nga OFWs ug ROFs. Gikumpirma ni Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu kon HRAC Vice President Carlos Suarez nga kaya sa mga hotel sa Subo nga maka-cater og ngadto sa 5,000 ka mga tawo. Kini isip pagpangandam usab kun mo-insister ang IATF nga ari ipahuman sa Subo ang ilang 10-day quarantine sa dili taga Subo nga muabot. We got also an inventory of the number of rooms, which shall now might expand to over 5,000 rooms. What does it mean? That even if non-Cebuanos were to be subjected to a 10-day quarantine period here, we have capacity of 5,000. Madugangan usab ang kapasidad karon nga gitugutan na sa DOT ang mixed use sa mga hotels. Tungod sa mas dakong kapasidad sa hotel sa Subo, hayan nga hangyoon didto sa Civil Aeronautics Board nga patasan usab ang gidaghanon sa mahimong dawaton nga mga pasahero sa MCIA. And the number of passengers arriving will be in line with the current cap, which is also tied to the number of hotel rooms. And as the number of hotel rooms go up, we will seek to have that limit increased. Because we don't want a situation that people will arrive and they don't have hotel rooms. Paula Mendoza, Balita sa Subo.